Mayong hapon sa tanan sa tuwang mga suki nga tigpaminaw sa tuwang programa karon kasiguraduhan sa kalooban diha kang Kristo Hesus lamang. Mayong hapon kanimo Brother John, Hapon sa Brother Minji. Brother Mark Joseph Kumsa Brother Minji. o sa tuwang pagsugod, magsugod kita, magampo ta. Labing dalaygo ng mga Dios, gamhanan sa tanan, amahan, daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat amahan sa proteksyon, daghang salamat sa dugang adlaw nga diin makahimo no sab kami sa pagdala sa imong mga pulong. Tagay kami langit nun nga kaalam kay wa kami sara nga mahimo sa among kaugalingon. Kining tanan namong ginampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa tuwang programa sa makausab Brother John, matag Sabado kini alauna hantod sa alas 2 dinhi sa Radyo Atraca 98.7 sa siyudad sa Escalante. So kasiguraduhan sa kaluwasan diha kang Kristo Hesus lamang. Abrihan na to ato ang mga Biblia diha sa Matthew chapter 24 verse number 13 to 21. Matthew chapter 24 verse 13 to 21. Lihok kog basa Brother Mark Joseph. Matthew 24 verse 13. 13 to 21. 13 to 21. Pag siya nga manutay ngadto sa katapusan mao ang maluwas. Verse 14. Kining maayong balita sa gingharian igawali sa tibuok alang sa usa pamatuod ngadto sa tanang mga nasod. Dayon ang katapusan moabot. Busa sa diha nga kamo makita sa darumtanan sa pagkaguno nagikasulti ni Daniel ang propeta nga mutindog sa balaang dapit. Si bisan kinsa nga nagabasa tuguti siya sa pagsabot. Kunya tuguti sila nga naa sa Judea sa pag-ikyas ngadto sa tuguti siya nga naa sa atop sa balay nga dili mo kanangog aron sa pagkuha og bisan unsang utang gikan sa iyang balay. Ni tugutoy siya nga tuwa sa pumahan sa pagbalik aron sa pagkuha sa iyang mga sapot. O kalautan ngadto kanila nga mga mabdos. O ngadto kanila nga mga nagpasuso mga adlaw. Apan pag-ampo kamo nga ang inyong pagkagi dili sa tugnaw, ni sa adlaw nga ipapulay. Verse 21. Kay unya mahitabo ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod ining panahon na wala ni sa maabot nga hitabo. For then shall be great tribulation such as was not since the beginning of the world to this time, no, nor ever shall be. So ato makitaan dinhi Brother John, Brother Mark Joseph sa verse 21, kayo niya mahitabo ang dakong kasakitan. Okay? So daghang mga magwawali karon nagtudlo nga kini daw ato ang panahon na nata sa dakong kasakitan. So kung mao na ato ang tun-an ini nga kahaponon, kung tinuod ba nang gipangsulti nila nga nata sa dakong kasakitan kining panahon na sumala sa balaang kasulatan matud pa ni Hesus Kristo, for then shall be great tribulation, dakong kasakitan nga ang ingon wala pa sukad sa sinugdan sa kalibutan ining panahon na wala ni sa umaabot mahitabo. Then kung imong balikan Brother Mark Joseph ang verse number 13, but he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Okay? Apan siya nga mulahutay ngadto sa katapusan, mao man usab ang maluwas, the same shall be saved. So imong makit-an dinhi nga klaro kayo nga kining verse nga gigamit niini dili pa ninimo ma-apply sa tuang panahon unang bahin. Brother John, ang kining nga gihisgutan gisulti ni Ginoong Hesus Kristo dinhi sa Matthew 24, mao kini ang pangutana nga gitubag niya. Kung ato ang balikan diha sa Matthew 24, ang pangutana sa mga tinun-an, verse number 21, og si Hesus migawas og mibiya gikan sa templo
ug ang iyang mga tinun-an miduol kaniya aron sa pagpakita kaniya sa mga tinungko diha sa templo. Verse number 3. Ug samtang siya milingkod diha sa bukid sa mga olivo, ang mga tinun-an miduol ngadto kaniya sa tago nga nagaingon, sultihi kami. Una nga pangutana, kanus kining mga butanga mahitabo? Ang katong gisulti ni Kristo diha sa verse number 2 nga wala ba kamo makakita sa tanan niining mga butanga? Sa pagkatinuod ako mag-ingon ninyo, walay mahabilin dinhi nga usa ka bato ibabaw sa lain nga dili pagatumpagon. So naghisgot kini si Ginoong Hesus Kristo mahitungod sa diha sa mga building, okay, mga butanga, kay gipakita man siya sa mga tinun-an nga mahitungod sa templo. Then ang pangutana diha sa verse number 3 siya mga tinun-an, kanus kining mahitabo, kanus kining mga butanga mahitabo, ug unya ang ilhanan sa imong pag-anhi. Okay, nangutana sila, tell us, when shall these things be? What shall be the sign of thy coming? Unsa ang timailhan sa imong pag-abot ug ang katapusan sa kalibutan? Okay, so naay pangutana nga mahitungod sa ilhanan sa pagbalik ni Ginoong Hesus Kristo ug ang katapusan sa kalibutan. Okay, ug mauna na dayon ang tubag ng Hesus Kristo sugod diha sa verse number 4. Matod pa ni Ginoong Hesus Kristo, pagmatngon nga walay tawong maglimbong. Okay? So kitang mga labi na kitang mga Kristohanon sa tuang panahon karon, kinahanglan nga kita magmatngon kita nga walay maglimbong kanato. Unsaon man sa pagmatngon nato, susihon nato ang balaang kasulatan kung unsa ang gihisgutan diha katapusan. Okay? Ug dili ta mutuo lang dayon nga ug naay magwali nga kini ato ang panahon karon nanata sa Great Tribulation, dakong kasakitan, walay lalis nanata sa mga katapusang mga panahon. Way lalis ana. Bisan pagani ang mga apostoles naghisgot na sila mahitungod sa pagbalik ni Ginoong Hesus Kristo. So way lalis nga hapit na Ginoong Hesus Kristo. Pero dili mutuo dayon nga kining mga panghitabo nato karon, labi na kining naay sakit nga ato ang gikahadlukan sa kadaghanan nga mao ang COVID tibuok kalibutan nga makasulti na dayon kag dakong kasakitan. Amen. Nganuman na di ay nagpaila sa Israel nga siya ang Misaya. Okay? Nagdeklara na di ay sila og safety, kalinaw. Wala pa. Okay? So imuha makit-an diha nga kining dakong kasakitan nga gisulti sa Hesus Kristo mao kini ang atuang pagatun-an karon. Amen. O kini nga dakong kasakitan, Brother John, gitawag po ni siya og Jacob Strobel. Okay? Jacob Strobel diha sa Jeremiah chapter 30 verse 1 to 11. So ang balikan, Jeremiah chapter 30 Jeremiah 30 verse 1 to 11. Liw ko basa, Brother John. 1 to 11. Ang pulong nga miabot ngadto ni Jeremias gikan sa Ginoo nga nagaingon. Sa inyo nagasulti ang Ginoo nga Dios sa Israel nga nagaingon, isulat nimo ang tanang pulong nga akong gisulti nga nakanimo diha sa usa ka basahon. Tanawa, ang mga adlaw moabot nagaingon ang Ginoo nga ako wala pag-usab sa pagkabinihag sa akong katawhan ni Israel. Nagaingon ang Ginoo, o ako mopahinabo kanila sa pagbalik sa yuta nga ako mihatag ngadto sa ilang mga amahan ug sila moangko niini. Okay. Verse 4, o kini mao ang mga pulo nga ang Ginoo gisulti mahitungod sa Israel ug mahitungod sa Huda. Kay sa inyo nagasulti ang Ginoo, kami nakadungog sa katingog sa pagpurog, sa kahadlok, ug dili sa kalinaw.
Pangutana kamo karon og tanawa kung ang usa ka lalaki ba nagbati sa bata. Ngano nga akong nakita ang matag tawo uban sa iyang mga kamot ana sa iyang hawakan ingon sa usa ka babaye diha sa pagbati. O ang tanang nawong nausab ngadto sa pagkaluspad. Taon kay kana nga adlaw dako. Mao nga walay usa nga sama niini kini bisan pa mao ang panahon sa kagubot ni Jacob apan siya maluwas gikan niini. Okay, diha lang Brother John. So klaro kayo Brother John, matud pa ni Jeremias, ni Jeremiah nga ang Ginoo sa ingon nagasulti ang Ginoo nga Dios sa Israel. Okay? So gisultian si Jeremias mahitungod sa nasod nga Israel, saying, "Write thee all the words they have spoken unto thee in a book, for lo, the days come, saith the Lord, that I will bring again the captivity to my people Israel and Judah." Okay, so klaro kayo Brother John, Brother Mark, nga mahitungod kini sa nasod nga Israel. Mahitungod kini sa ang hisgutan dinhi kini bisan pa mao ang panahon sa kagubot ni Jacob. Maluwas gikan niini. Okay? So kung ato ang balikan dinhi sa Matthew chapter 24 nga imo makit-an didto nga naay nagbati Jeremiah, imong makit-an diha as a woman in travail, faces are turned into paleness. Ug imong makit-an po dinhi sa matud pa ni Ginoong Hesus Kristo nga diha sa verse number 19. Og kalautan ngadto kanila nga mga mabdos og ngadto kanila nga nagpasuso ni adtong mga adlawa, and woe unto them that are with child. Okay, so imo makit-an nga grabe gyud na nga kagubot Brother John, kay alaot ngadto kanila nga naay mga anak nga nagpasuso sa ilahang anak. Verse number 20, "But pray apan pag-ampo kamo nga ang inyong pagkagiw dili sa tingtugnaw ni sa adlaw igpapahuli." So naghisgot si Ginoong Hesus Kristo mahitungod sa adlaw igpapahulay. Kita nga ang Israel sila gyud ni ang nagtuman niini Brother John. Amen. Sila ang nagtuman mahitungod sa adlaw igpapahulay. Ug mao kana matud pa ni Ginoong Hesus Kristo nga for then shall be great tribulation, kay unya mahitabo ang dakong kasakitan nga ingon wala pa sukad sa sinugdan sa kalibutan. So naagyoy great tribulation nga mahitabo dakong kasakitan, o kini nga dakong kasakitan Brother John, Brother Mark, Joseph, mahitungod kini siya sa pagka-trouble ni Jacob. Amen. So, kung imuhang balikan po na diha Brother John sa verse number 15, Matthew chapter 24 verse number 15. Lihok kog basa Matthew 24 verse 15. Busa sa diha ka kamo makakita sa dulumtanan sa pagkagunob nga gikasulti pinaagi ni Daniel ang propeta nga mutindog sa balaang dapit nga nagabasa tubuti siya sa pagsabot. Okay, so imong makita isgutan nga mahitungod sa gisulti ni Daniel nga mao ang propeta, abomination of desolation. Natay makit-an dinhi kung imuhang makit-an diha nga makakita sa dulumtanan sa pagkagunob. Okay? Unsa may gisulti ni Daniel. Balikan nato ang Daniel chapter 9. Daniel chapter 9 verse number 24 to 27. Daniel 9 24 to 27. Kabituan kasimana ang itakda nga sa imong katawan o nga sa imong balaang syudad aron sa pagtapos sa paglapas o karon sa paghimo o katapusan sa mga sala, karon sa paghimo o pagpasiguli alang sa kadautan,
ug karon sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong, ug karon sa pagsilyo sa pananaw siya, ug karon sa pagdiog sa labing balaan. Yo, mumakit-an diha Brother John nga imong katawhan. Okay? Unsa may katawhan Brother John? Katawhan nga Israel. Nga ang gihisgutan kining Daniel 70 weeks. 70 ka simana gitakda nganha sa imong katawhan. So kung gitakda sa imong katawhan Brother John, walay labot ang uban. Okay? Ang kuan raman, katawhan raman imong makit-an. So 70 weeks are determined upon thy people and upon thy holy city. 70 weeks ngadto na siya sa nasod nga Israel. Okay, pila naman ka simana ang natapos Brother John? Verse number 25. Verse 25, Usa ibalue nga gikan sa pagawas sa sugo aron sa pagpabalik o pagtukod sa Jerusalem ngadto sa Mesiyas ang prinsipe may tabo nga 7 ka simana. O kaunuman duha ka simana. Ang dalan pagatukuron pag-usa ug palel bisan diha sa masamok nga mga panahon. Okay, so naay mahitabo Brother John nga diha sa verse number 25, build Jerusalem unto the Messiah. So ilahang pag-usab pagtukod sa Jerusalem ngadto sa Mesiyas nga ang prinsipe. Mahitabo nga 7 ka semana. So ilahang tukuron ang Jerusalem Brother John. 7 ka semana og 62 weeks, 62 weeks. Ang 1 score equivalent na siya sa 20. Tungod kay naatay makit-an dinhi nga 3 score, ibot pasabot ani 60. Og naapagyoy duha ka semana, bot pasabot 62 weeks, 62 ka semana. So 62 ka semana nanay nahitabo nga 69. Okay? 7 plus 62, 69 weeks ang pagtukod nila sa Jerusalem. Verse number 26. Verse 26. O human sa kaunuman og duha ka semana ang Mesiyas pagaputlon. So imo makit-an na kay makit-an dinhi nga Messiah be cut off. So way lain nga Messiah nga na-cut off Brother John tungod kay gilansang siya sa cross sa Kalbaryo, way lain si Ginoong Hesus-Kristo. Siya ni ang Messiah nga gisulti ni Prophet Daniel nga makat off Brother John human sa 62 weeks. So nahuman naman ang 7 weeks. Ang 7 weeks nahuman na. So naay 62. Pa human sa 62 Brother John makat off ang Messiah. So human sa 69 weeks makat off ang Messiah. Okay? But not for himself. Apan dili sa iyang kaugalingon. Okay? Manto na ayar man tong gihatag iyang lawas Brother John. And the people of the prince ug ang katawhan sa prinsipe, gamay ni siya nga prinsipe Brother John. Ug dili ni nga mao nga prinsipe mahitungod sa ni Ginoong Hesus-Kristo. Ug ang katawhan nga mo'unob sa syudad. So mao kanay gisulti ni Ginoong Hesus-Kristo nga katong mga pagagun-obon ang Jerusalem. Okay? Naay mga katawhan sa prinsipe nga moabot ug mugunob sa syudad ug sa balaang dapit ilahang pagalumpagon gunobo nila ang balaang syudad ug ang balaang dapit Brother John ang Jerusalem ilang gunobon ug ang katapusan hitabo naagi sa usa ka baha. Okay, naay flood mao bitaw to ang woman ang Israel mo flee into wilderness diha sa Revelation og ang dragon mo pagawa siya og tubig para maoy mo persecute sa woman. Then ang yuta gilamoy ang tubig kay gitabangan niya ang woman nga mao ang Israel diha sa Revelation. Mao kini ang gisulti po ni Prophet Daniel Brother John nga moabot ang katapusan nini mahitabo nga pinaagi sa usa ka baha sa katapusan sa gubat ang pagkagunob gitakda. So naa pagyoy gubat Brother John. Ang gubat mao kanay mo
mugunob yod kay naman to moabot man ang katawhan sa Israel sa prinsipe Brother John diha sa Israel para gunobo nila ang syudad, ang balaang dapit. Then verse number 27. Og siya mopaligon sa uban sa daghan sa usa ka semana. So naay war, Brother John, nga mahitabo diha sa verse number 26, din diha sa verse number 27, mupalig-on siya sa pakigsabot uban sa daghan sa usa ka semana. So napay habilin, Brother John, kay si tinta ka semana man to ang so nahumana ang 69, so napay 7 weeks. So katong gilansang si Ginoong Hesus Kristo dito sa cross sa Kalbaryo, nahumana ang 69 weeks. Ang 69 ka semana. So napay usa ka semana nga mahitabo ug mao kanang semanaha nga gitawag na siya Daniel 70th week nga gitawag na siya og Jacob's trouble. Og gitawag mo na sila dako nga kasakitan. Okay? And he shall confirm the covenant with many for 1 week. Mao kana siya ang nahabilin nga usa ka semana, Brother John. Okay, pito na siya tuig, ang equivalent ana niya 7 years. Okay? And in the midst of the week, okay? So pagsugod sa verse number 27, Brother John, and he shall confirm the covenant with many for 1 week. Kining dinhi, Brother John, para sa kasayuran sa tuang mga suki nga tigpaminaw, kining he shall confirm the covenant, mao kini siya ang nga gamay, Brother John, nga moabot, di ba, iyang katawhan ning abot man to sa nasod nga Israel para lumpagon ang Israel, pagagunobon ang Israel, ang Jerusalem. Then kining prinsipe nga maiyang katawhan ning abot dito sa Israel, Brother John, siya ni ang mo confirm, mao ni siya ang mopalig-on sa pakigsabot uban sa daghan. So makigsabot siya uban sa daghan sa magpaila siya nga muhatag siya kalinaw sa nasod nga Israel. Og dawaton ni siya sa nasod nga Israel, og sa diha sa tunga-tunga sa semana siya mopahinabo sa sakripisyo o paghalad sa sakripisyo sa paghunong. Okay, mabitaw na sa 7 years abi nila og safety og linaw na sila. Wa nay mulungpag nila, wa nay moabot nga makig-away nila. So mauna nga covenant nga gi-confirm sa kini nga prinsipe, gamay nga prinsipe, Brother John, moabot siya sa nasod nga Israel, mo confirm siya o dili na ta magubat. Okay? Ato ang ibalik ang inyong mga halad-halad og madisave ang nasod nga Israel. Abi nila og saya nga ilahang gihulat, Brother John. Then magsugod na sila gahalad-halad. Then sa tunga-tunga sa pito na 7 years, tunga-tunga sa 7 years, 3.5 years ipahunong. Okay, muhang makit-an diha cause the sacrifice and the oblation to cease, iyahang ihunong ang paghalad pahunongon niya ang sakripisyo o paghalad sa sakripisyo sa paghunong. Og tungod sa pagkakatag sa mga dulumtanan, siya muhimo niini nga biniyaan bisan hangtod sa katumanan o kanang gitakda igabukbo nganha sa biniyaan. Okay? So naay mabiyaan, Brother John. Og kung mubalik kita diha sa verse number 20, Brother John. Okay? So nakita nato kung unsa ang gisulti ni Propeta Daniel mahitungod sa verse number 15 nga gisulti ni Ginoong Hesus Kristo, nga gisulti ni Prophet Daniel. Okay, then diha sa verse number 16, then let them which be in Judea flee into the mountains. Kung imuhang balikan diha sa verse number sa Daniel chapter 9 verse number 27, Brother John, na kay makit-an nga biniyaan. Okay? So naay biniyaan nganuman kay sa diha sa verse number 16, then let them which be in Judea flee into the mountains. Okay? Then magampo kamo verse number
katong nga ang ilahang verse number 20. Okay? Apan pag-ampo kamo nga ang inyong pagkagiw. So ning kagiw sila, Brother John. So buot pasabot sa dihang ning kagiw sila sila'y mga nabiyaan. Okay? Biniyaan. Then sa dihang ning kagiw sila, but pray ye that your flight be not in the winter, neither on the Sabbath day. Okay? Kung imuha kining lantawon, muadto kita sa verse number 21, imuha na makit-an diha, Brother John, and he shall send, verse number 21, Matthew chapter 4, verse number 21 at 31. Lihog pagbasa, Brother John. Verse 31, siya mupadala sa iyang mga anghel uban sa usa ka makusog nga tingog sa trumpeta, ug sila mutigom sa iyang mga pinili, gikan sa upat ka gigikanan sa mga hangin, gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa lain. Okay, mupadala siya siyahang mga anghel, Brother John, para sa gather his elect. Klaro kayo ang balaan kasulatan elect. Ug imuha na makit-an diha sa verse number 22, and except those days, gawas kung kadtong mga adlaw pagamubaan gayod, walay unod gayod nga maluwas. Apan tungod ug alang sa mga pinili. So klaro kayo nga kining pinili nga dinhi ni Ginoong Hesus Kristo, mahitungod kini siya sa nasod nga Israel. Sila ang pinili sa Dios. Sila ang katawhan sa Dios. No wonder nga matod pa ni Prophet Jeremiah nga kini panahon sa kagubot ni Jacob. Okay? Kagubot ni Jacob. Then, and except those days, be sure te gawas kung katong pagamubaan gayod nga mga adlaw walay unod nga maluwas, apan tungod og alang sa mga pinili katong mga adlaw pagamuban. Mabito na nga kung imuhang balikan sa verse number 13, Brother John, apan siya nga mulahutay os katapusan, mao ang maluwas, mauusab ang maluwas. So klaro kayo nga naapay kaluwasan panahon sa Great Tribulation. O kana nga kaluwasan, Brother Mark Joseph, dili ka na pariha sa tuang kaluwasan karon, kaluwasan pinaagi sa grasya. Amen? Matod pa ni Ginoong Hesus Kristo, he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Mauusab ang maluwas. Apan siya nga mulahatay ngadto sa mauusab ang maluwas. Okay? Naay kaluwasan panahon sa Great Tribulation, pero dili na mauwasan sa tong panahon karon nga wa pa ang Great. Kay ang kaluwasan nato karon pina sa pagsalig diha ni Ginoong Hesus Kristo nga iyang nga atong manluluwas, gisaligan nato siya kinasingkasing. Matod pa ni Apostol Paul nga kung mosalig kita sa atong kasingkasing nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, kita gayud mamaluwas. Romans chapter 10 verse 9 to 10. Okay? So, klaro kay ni dinhi, Brother John, Brother Mark Joseph, nga kining gihisgutan nga dakong kasakitan mahitungod Jacob Strobel. Mahitungod kini siya sa dakong kasakitan nga moabot diha sa nasod nga Israel. Okay? Then, verse 27. Verse number 27. Matthew 24, verse 27. Kay maingon nga ang kilat nagagawas gikan sa silangan o nagakidlak bisan pa ngadto sa sadpan, maingon man usab ang pag-abot sa anak sa tao. So naghisgot kini siya nga naay moabot nga anak sa tao. Kung imuhang susihon nga sa unang pag-anhi ni Ginoong Hesus Kristo, mahitungod kadto sa iyahang pagka-tao, gitawag siya anak sa tao. Son of man. Diyos siya nga nagpakatao.
ug ang tao gigamit ni Maria nga gipanamkon Ginoong Hesus Kristo. Gigamit ra to si Maria, ang tao gigamit ra para mapanam cut off siya ingon nga Misaya. Matod pa diha ni Daniel. Nakat off siya, gilansang siya sa cross. O misulod dayon ang panahon sa grasya. Sa dihang nalansang si Ginoong Hesus Kristo nga siya ang grasya sa Dios nga nagdala og kaluwasan, nalansang siya diha sa cross sa Kalbaryo para bayran ang ato ang mga sala. Amen. Amen. Mao bitaw na nga ang atong kaluwasan human nga nalansang si Ginoong Hesus Kristo pinaagi na sa grasya. O kana nga grasya way lain si Ginoong Hesus Kristo. Kay matod pa ni Apostol Paul diha sa Titus chapter 2 verse number 11, for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Okay? Way lain nga grasya sa Dios nga nagdala og kaluwasan, nga nagpakita sa tanang mga tao, way lain si Ginoong Hesus Kristo. Og siya gitawag siya og Son of Man. Og sa dihang mobalik na pud siya pag-usab para pagatukuron ang iyang kingdom diha sa nasod nga Israel, muhari siya sa nasod nga Israel. Na pud siya ingon nga Son of Man. Amen. Verse number 27, kay maingon nga ang kilat nagagawas gikan sa silangan og nagadkidlap bisan pa ngadto sa kasadpan, maingon man usab ang pag-abot sa anak. Amen. Maingon man usab ang pag-abot sa tao. Revelation chapter 19 verse number 18. Revelation chapter 19 verse number 18. Revelation 19 verse 18. Brother Mark Joseph. 19 verse 18. Mm. Aron kamo magakaon sa unod. Sugod ka diha sa verse number 11, Brother Mark Joseph dihay. Verse 11. Ug ako nakita sa langit nga nable, ug tanawa usa ka puti. Kung siya nga nagsakay diha kaniya gitawag nga matinumanon ug tinuod. Ug diha sa pagkamatarong siya naghukom ug nakigubat. Ang iyang mga mata sama sa siga sa kalayo, diha sa iyang ulo ang daghan ng mga korona. Siya adunay ngalan nga nisulat. Tawo nga nahibalo apan siya mismo. Ang siya misulog ug usa ka bisti. Kung siya nagatunog sa pigsaanan sa kabangis o kapungod sa labing gamhanan nga Dios. Verse 16. Kung siya nagabaton diha sa iyang biste ug sa iya sa usa ka ngalan nga nisulat, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Verse 17. Ug ako nakita sa usa ka anghel nga nagatindog diha sa adlaw, ug siya misinggit pinaagi sa usa ka kusog nga tingog nga nagingon ngadto sa tanan nga mga langgam nga naglupad taliwala sa langit. Dali ug tiguma ang inyong kaugalingon ug tingog ngadto sa panihapon sa dako nga Dios. So klaro kay Brother Mark Joseph kining Revelation chapter 19 verse number 11 to 18 mao kining gisulti din ni Ginoong Hesus Kristo mahitungod sa iyahang pagbalik. Ug imo makita sa verse number 27, Matthew chapter 24 verse number 27 nga the coming of the Son of Man be. Then sa verse number 28, Brother John, kay bisan diin ang patay nga lawas didto ang mga agila magatigom pagtingob. Ug imong
sunod niya Brother Mark Joseph. Verse number 14. And the armies which were in heaven followed in him upon white horse. So kung imuhang gituhuan nga mahitungod sa rapture, mahitabo pa na siya sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo nga munaog na gid siya mutunog sa sayuta, diining armies nga nagsunod niya. Dili kay anang panahon na diha pa man ka sakgawon. Kung ang pagsakgaw mahitungod sa mga anak sa Dios, mahitabo diha sa pagbalik pa ni Ginoong Jesucristo. Okay? And the armies which were in heaven followed him. Kinsa maday ni sila nga nagsunod ni Ginoong Jesucristo sa dihang munaog si Ginoong Jesucristo sa langit. Kung ang imong gituhuan nga ang pag-rapture sa body of Christ, mga linuwas ni Kristo, mahitabo pa na siya sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. O kinsa maday ng army nga nagsunod diha ni Ginoong Kristo. Kana nga mga army nga nagsunod ni Ginoong Jesucristo, verse number 7, ato ang balikan, Revelation chapter 19 verse 7. Let us be glad and rejoice and give honor, for the marriage of the Lamb is come. So kung sa pagbalik pa ka ni Ginoong Jesucristo pagasakgaw, ang mga linuwas diha ni Kristo, kita gitawag tag mga balaan. Amen. Kita nga mga nagtawag bisan asang dapit sa ngalan ni Ginoong Kristo sa nga atong manluluwas, kita gitawag tag mga balaan. So kining balaan nga gisulti dinhi ni John, kay si John may nagsulat aning Revelation nga iyang nakit-an nga nag-arrayed in fine linen, clean and white, wala si Ginoong Jesucristo nakakita nga kung dili niya pagasakgawon sa wala pa ang dakong kasakitan sa nasod nga Israel, maapil lang iyang maapil lang iyang lawas. Kung siya ang Savior sa body, nganong iyahamang pasagdan, nganong iyahamang ipaapil ang iyang charge sa dakong kasakitan. Ingon ana ragod na ang nahan pagasakiton. Ba na siyang tugutan nga naa siya anang panahona. Imuhagid siyang i-safety daan kay inugugma pagasakiton siya, so posible nga imuha siyang ikagiw. Imuha siyang dalon sa layong dapit nga dili maka adto ng mga musakit niya. The same rapos usab sa body of Christ. Mao na walay Kristohanon nga maapil sa dakong kasakitan. Nganong man ang Savior sa body. Ug mahitabo nga mahimo gyud siyang Savior sa body, walay lalis ang atong manluluwas si Ginoong Jesucristo. Amen. Pero sa lawas, siya ang Savior usab sa lawas, kay ang lawas gi-compose na siya sa iyang mga katawhan nga iyang giluwas. So, sa dihang moabot ang dakong kasakitan, iyang pagasakgawon ang lawas, Brother John. Dili pa niya. So, sa sunod higayon, atuan na sab i-discuss nganong ang mga Kristohanon dili maapil sa dakong kasakitan. Sa pagkakaron, atuang gi-discuss dinhi nga mahitungod kung anus ang mahitabo sa dakong kasakitan. Og kinsa ang naa sa dakong kasakitan. Og unsa ang ugpara kinsa ang dakong kasakitan. Mahitungod gana siya sa Jacob's trouble. Amen? So, ikaw nga naminaw karon, nganong hulaton pa man nimo nga kinahanglan kang mulahutay para maluwas ka? Naamay sayon kayo nga kaluwasan karon nga pinaagi sa pagsalig diha ni Ginoong Jesucristo, makabaton ka og kasiguraduhan sa kaluwasan. Amen. Unsay pamaagi, Brother Mark Joseph, para maluwas ang tao? Salig diha. Ug naay mangutana nimo nga what must I do to be saved? Unsa may akong buhaton para maluwas? Unsa may imong tubag? Salig diha ikaw maluwas. Amen. So kinahanglan nga mosalig ka sa manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. So, mabitaw na nga atong programa dinhi sa radyo, kasiguraduhan sa kaluwasan diha kang Kristo Jesus lamang. Ayaw hulata nga moapil ka sa dakong kasakitan. Kay di gyud ka kapasalig
nga makalahutay ka. Amen. Sa dakong kasakitan wala pay nahitabo nga dakong kasakitan nga nahitabo nga susama ni ana. So ayaw naghulata. Kay kanang dakong kasakitan naa diha ang kapungot sa Dios ibukbo. Amen. So moadto kita sa ato ang pagtamyaw sa ato ang mga suki nga tigpaminaw, ato ang gitamyaw ang ato ang mga kahigalaan diri sa Facebook ug mga kaigsuonan nga nag-view kanato karon. Si Kuya Alex Maglasang, amen. Si Mama Minda Sabilio nga naa sa Cavite karon, si Ate Katlia Aquino, then Jaime Gumagda nga naa sa New Zealand, si Sister Les Rido, then si Pastor Alan Estila mayong hapon, o si Pastor Rodnel Marihuan, si Brother Jemuel Marihuan Gaviula, kauban siya nga si Ma'am Novem Fernandez, kauban sa ilahang pinalanggang anak nga si Ray, si Yudes Riley. Then sa agsa nga si Jeannie I. Jai Arel, lisura naman ni sa ngalan. Then si Gila de la Serna, then si Sister Glomera Gulahar, namati rami dirinong kusog kaayo mo dire sa market. Okay, so gitamyaw nato ang mga naa diha sa sulod sa merkado nga naminaw nato karon. Wa gyud mi nag-introduce og relihiyon ninyo. Ang among waylain si Ginoong Hesus Kristo nga siya lamang ang makaluwas. Salig diha niya. Si Imjen Carpio Pabuaya nga mao'y na nag-iya sa Imjen Salon. Kung gusto mong magpagwapa, moadto lang mo sa Imjen Salon. Si kay Sis Iris Alterado, kay Tito Victor Canilio Sabilio, then Elmer Sabilio, then Sis Lisel Mira Puentes, Praise on. Og diha sa to mga kaigsunan sa Cebu, maayong pag-view ninyo, maayong pagpaminaw diha sa pinamungahan, kauban ni Pastor Ray Shabok, maayong pagpaminaw nimo diha, maayong pag-view. Then lihok ko great Brother John sa to mga kaigsunan diha sa Washington. Abota sa Washington, layo kining naabtan sa tuwang programa sa Washington. Diha din na Camille, diha ni Rodelia, Brother Felix, Nadilin, mga Pabuaya family, Abulayan family, Amanti family, Malaay family, mga diha ni Brother Felix, Ni sa uban pa natong mga young people diha. Nanay Rohelia Pangadlo. Mga Pangadlo family, Pius family, o mga Pabuaya family. Og diha usab sa Malasibog, kauban ni Tatay Nuno og ni Nanay Rakrak, maayong pagpaminaw ninyo diha. Og diha sa Barangay Wakon, Brother John. Nila diha ni Tatay Phil, Ingaw ni Mimutay, mga Carmilotis family, mga Villarin family. Og diha pod sa kuan, Brother John, sa Tigbaw, Baybay Tigbaw. Mga Lambayong family. So daghan nagsunod sa tuang programa dinhi sa radio at traka. Og bisan pa diha sa PBB to. Kusog kuno kay lahang radio diha sa diha ni Nongvek nga naa sa Haruda. Mayong pagpaminaw nimo Nongvek kauban sa imong mga kahigalaan diha, sa imong mga kauban sa trabaho, sa imong boss o sa imong mga kahigalaan ni Brother Bongbong ayong pagpaminaw. Shoutout din ang Pablo ang friend sa FB. Oh. Taga San Carlos, taga Ilang-Ilang, Carlos City. Si Aiza Trabajador. Si Aiza. So, i-shout out ka ni Brother Mark Joseph. O gitamyaw po nato, Brother John, ang mga kaigsuonan nato nga naa sa diha sa PBB. Nila ni Ma'am Alma, ni Ma'am Inday, mga Sinining family, Kwambot family, then Barido family, Linghon family,
Gaviula family ni Garchi di kuan bagyod mga anak ni Nong Vic si Jemima, Kizia, JM, Drake og ni Pastor Rodnel Marihuan kauban siyang asawa og siyang anak nga si Glacier Sky